Bay Catolico TV channel. Very kayo kayo. Nanad mo po sa eskwelahan mga bata pa. Mag-grade with after sa mga bata. So, ang ako alang ma-share kay before, dili gid ko Katoliko? Roman Catholic. Ako ang tibok family, labi na ako ang lolog lola, ang mga apuhan. Bali nagtubo ko nga saksi. Before, Ay, inborn? yes. Sa una, daghan kay kog actually questions kay nanong sulod sa Kingdom Hall kay Kingdom Hall may tawag sa simbahan sa mga saksi. Daghan kog pangutana kay kasagaran sa ginadiscuss sa mga ansyano. Wala ansyano ko nila? nang daot ko kay dira ba ako gikan. And even until now ang akong lolog lola nagstay gyapon sa ilahang faith ba Amrag pul alima, no? sa saksi. So, ang ilahang, kumbaga pa, ang gina-inject nila sa mindset manggod sa mga miyembro, sa mga saksi. Bawal ka musulod og laing simbahan, tungod kay kung makasulod kag simbahan, apil na daw ka sa mga pagano. Pagan teaching daw ng inanana. Bawal ka nga kanang, maski dili sa Catholic Church. Kasi protestant? Oh, even sa mga protestant na mga church or churches, bawal ka musulod. Walay birthday, walay kanang Pasko, tapos ang Bawal ay flag ceremony? celebration lang. Bawal na? Oh, bawal flag ceremony, bawal may magkanang sa lupang hinirang, bawal. Actually, daghan kay bawal mo nang Buhok isa sa ba? mga Putol buhok, di ba? mo na isa sa mga rason nganong ganay mo Sundalo, na bawal. pero dili na ko pwede ma-question sa ko ang lolog lola kay syempre suko man bawal man so dapat sunod na lang gid ka pero ang number one gid nga kumbaga pa nagabagabag sa ko ang hunahuna kay kanang anong walay birthday anong bawal man mag-celebrate og birthday nga naman tay birth certificate ano good anong bawal man ta mag-birthday nga kung buto na hunaon dapat ta mahimong happy basta birthday kay madugangan ang atong tuig. Masing ako ang mga akong lolog lola dili na nila matubag sa ako kay para sa ilaha according sa teaching sa Jehovah's Witnesses. Dapat ang kanang birthday isa daw na sa mga kalibutanon nga sa ulugan. Langit nun, raday lang. Dili angay nga mag-celebrate og birthday. It's because kada adlaw blessing na daw na. So walay pulos nga mag-celebrate ka og birthday. Tapos bawal pod ng Sundalo, bawal. kana sundalo, bawal mo boto. Ha? Yes, bawal mo boto kay ang mga Jehovah's Witnesses neutral ra na. Neutral ra na ilang ibutang. Bawal, daghan kayo bawal. Bawal, okay, kana ha, ang mga bawal, walay birthday, walay Pasko, dili ko boto, bawal makikdebate og lain-laing mga relihiyon or laing sekta, kay kalibutan na ang kalihukan, dili na uyon sa Ginoo, dili supak na sa balaod ni Jehovah, bawal masakit, bawal ang blood transfusion, bawal na, dapat mo sign ka og waiver. Bawal na siya, may dili na siya, kay ang dugo sa Gila mo, balik mo. So, in other words, ganito na mga butang sa member pa ko sa JW, actually, murag, wala gid kay peace of mind ba? Wala kay peace of mind, tungod kay kadalihok nimo bawal man. Masking gamay mga butang, bawal man gyud siya. Kasi kanang mainom ka, ng mga inom ba, bawal pud na. Kay bawal lagi magubog-ubog, dili na iya sa Ginoo. Kunya ang kana pong every year nay ginatawag kanang Holy Week, nay ginatawag ang mga saksi og memorial. Dili ba cross ang tawag sa inyong kuan? Istaka Dili man? staka. Anang Yes, mura na siya poste. Ha? Inana lang na siya. Inana na siya kay Poste? according sa ilaha, ang kamatayon ni Jesucristo, wala siya namatay Sa cross? kundi sa istaka. Kung saan tong sa Galacia day? Wala siya. Ikaw, sa Galacia ka? Size ang tawag, Galacia size. Punishment mo na sa Mo na siya. kailangan ng balaod. Kunya di na malikay yun. Mao gani no nya unsaon taman nga mao man ay teachings sa sekta
sa JW Tawagan na to ng cross. region. Galacia size So ang 14. point is ang akong mapaambit dako ang kalipay nga na ilhan akong tinuod nga relihiyon Nga, sa gitukod. tabang pud sa akong partner kay siyang tig Engineer. siyang tigpasagot sa Lakbakan! Amen! Lakbakan! wala na ako nasabtan dati and at the same time makahatag yung testimony nga lahi ra gyud ay pag naa ka sa matuod nga simbahan kay ang grasya sa imuhang kinabuhi nagadagayday kada adlaw. Amen! Tapos Amen! dili na stagnant ang akong kinabuhi, daghan og changes, daghan og kabag-uhan, dili lang siya ingon sa career, sa trabaho, sa personal relationship sa akong family, kundi sa tanang aspeto sa akong kinabuhi. Ako rin di Sukat makita nga na, kay vlogger mo. nabunyagan ko sa pagiging Romanong Katoliko, walay Tuyok, puas ang blessing nga niabot sa akong life. Muna nga akong maingon, Facebook daghan man. man jud camera diri daghan Di man man ni Facebook live man video. ni, live video. Ang ako adyong ma-encourage sa mga tao or sa uban nga kasapik pa sa uban nga sekta, dapat inyuhang tukion kung unsa ang kamatuuran kamo mismo sa inyong kaugalingon kay kung gusto manggod ta og kabaguhan dili na siya magikan sa laing tao, dili ingon nga ang isa ka tao ang magsigi og encourage sa imuha para mabag-o ka, kundi imuha Holy Spirit. tabagan imuhang sarili, mangayo kagiya sa Ginoo. Pero ang pinakadakong kabaguhan nga imong madawat once mabunyagan ka sa tinuod nga simbahan Nga gitukod. o maapil ka sa kung unsa gyud ang saktong gitudlo ni Ginoong Hesukristo sa ato. Amen. So mao lang ko siya, maayong hapon. Amen! Daghang salamat. Lakbakan! Yehey! Congrats! Salamat Katoliko na. kanimo, sister. Eh, sister. Ingana gina